na sila pinadala. Siyempre, mo muna sa kailhanan na rumakandam ang tao. So mangandam sa kay dunay gira. Labi na nga karon ako ipaibalo ninyo ang Pilipinas karon ngandam na gyud. Labi na nga din samtang nagtanaw ko sa mga balita, dunay bagong balita ron. Nga ang Senado nag-meeting na sila. Kung sila'y buhaton. Kaya ang China nagplano nga katungdaan nga barko gani na ibarko magudaan gituyan sa mga marin nga di na mulutaw. Di mo na lang kampo nila na mga sundalo dito nagani na sa mga gitawag dokumentary. Dito lang sila magpuyog yun at doon lang sila mga bangka magdaligyag isda ana. Pero ginsuplayan sila sa gyapon sa gobyerno. Unya na itabo nga nataliwad-an man sa giangkon sa China. Nya ang mga mo-support mo supply pagkaon di na kasulod kay gilibutan man daw sa tuwan China. Nya karon ang plano sa China paon nila guyoron ba. Unya ang Senado karon nagsaba na sila, nagmeeting sila ilang buhaton. Hindi na daw musugod ang mga senador nga bulihon daw sila sa China. Mo na gimitingan nila tanawan na ninyo diya sa tuwan. Senate hearing usa na gagi dalisan sa tanan mga senador kung sa ilang buhaton na kung sa ilang buhaton wala kabalo. Siguro sinugdanan na masuko ang China, masuko ang Pilipinas. Kunya bulaban bang Amerika o sa buhaton sa Amerika. At tuon ba na niya? Wala nga kita karon mangandam lang ta. Kay nahitabo magyud na. Pag mao na ang magsugod ang gira, that is the beginning of sorrow. Kanang sinugdanan na sa pag-uol. O bitaw na kita maning kamot kamot ug anhi diri sa balay kay diri ra man kita ilisan sa Ginoo kay mao man akong groaning diri nga mailisan ta ba kuan gyud ta maklot dili ta ma-unclot kay loy ka tong pagabot sa Ginoo maabtan siya nga bugo madayang iyang pagka makauulaw nangalagya di ayo niya wala di ay kung tanan ninyo Jesus Christ dili tanan nagatawag Ginoo nga makasud sa langit kay nga naman daghay na wa na ili sa Ginoo kung ang kalibutan man makaila Ginoo magtampit mag Ginoo pero ang problema ang Ginoo ba nakaila sa mga tao sa kalibutan pero ang Ginoo nasayod sa iyang mga katawhan mo na nakita man kamot kita magpadayon ta pag-search ini pulong sa Ginoo kung unsay mga plano sa Ginoo. Labi na kini akong gingon ganinyo. We are the Gentiles. Di gyud nato nakalimtan. Ang Gentiles wala gyud na Dios. Walay Christ. Saan sa paagi nga ikaw naa kay Christ? Kinsa may nagwali nato nga naa kay Christ? Nadunggan ra man nato. Nya gitudlo ba sa atong nadunggan nga ingon ana nga kita naa na Christ? Na-prove ba nato na? Mo nang ningon si Apostol Pablo sa Ephesians chapter 5 verse 10. Finding out what is acceptable. Prove yourself what is acceptable. I-prove yun na yung kagalingon ba kung unsa gyayoy dawaton sa Ginoo. Dili nang ingon daw magsige na lang tag. Naarabay gingon diri ang Gentiles without law. Kuy balaod na bisan siya nagsimba ako nabasahan na. Bisa kag nangalagad ka pero di wa ka kabalo nga di kanay mo pagsimba. Dili na balaod sa pulong sa Ginoo, gisunod lang na nimong balaod pero dili na balaod sa Ginoo nga ikaw gisugo. Kana balaod na sa imo ha, sa imo kagalingon ra daw ingon ni Apostol Pablo. Imuha ra na kay mo na gisugo na sa Ginoo which is wa gyud ni gihatag ngadto sa mga hintil. Hangtod ni abot ni Apostol Pablo. Muna si Apostol Pablo muna ang gitawag og ato ang ministro. Muna kung unsa gani gisulti ni Pablo ni St. Paul, muna yang gisulti diri. Nga matod pa niya sa 1 Corinthians chapter 10 verse 20. Nga matod pa niya dinhi that the things which the Gentiles sacrifice, they sacrifice to devils and not to God. Mao ginayang gingon nya inumdumi nga kita Gentiles man ta kung nag-sacrifice ka na-prove nato nga kini acceptable. Mao bitaw nang niingon siya sa Roma chapter 12, present your body a living sacrifice
kanang holy acceptable which is your reasonable service. Muna ang imuhang reason nganong nangalagad ka. Kung mangalagad man ka, ang reason kanang acceptable yun. Kung saan man acceptable, present your body a living. Kanang buhi ka ni ani diri ha. Dili ka kanang patay. Kung saan man ang patay nga ni ani diri, kanang wa ka palo unsa iyang di ani diri. Nganong ni ani makadiri? Kay mao kaniyang adlaw sa Ginoo. Nganong ni ani makadiri kay ikaw anak sa Dios. Nganong ni ani makadiri kay naghalad ka sa Dios. Unya kabalo ka sa paghalad sa Dios. Kanang mga sacrifice, mao bitaw ng sacrifice sa Gentiles. Dili sa Ginoo, kung dili sa demonyo. Isgutan na po ning gitawag og sacrifice sa kining sacrifice mo gud. Nainumdum ang gugo kay nga ako mga kaubanan nga pastor. Ako ganito ning tubago ni ilahang chat ba. Dunay crusade dunyang gabi dito sa tawag ini kay under man ko, kuan man ko, membro man ko. Dunay amutan, kamot ko og pangbugas lang. Mao man amo karon naa na po another nilang balaod. Ngay balaod nila nga karon daw Domingo magkuha daw og sa kada church magkuha daw special offering para pagkahumanan ng kanang special offering ihapto daw na dito para mapadayon ang krusada ba crusade kanunay karon tibuok tuig. Moto na santo sa una inuguwa yun siya kabasa sa Bible ba what is offering. Gitawa pag yun yung special offering which is not walay special offering. Bisan wala gani kanang gitawag sa mga pastor karon love offering, wala nang love offering and special offering. Ang tanan nga i-offer mo must love with love and true love. Di ba? Dili nang love offering, mag-offering ka love. Wa sila kabalo kung sa ang offering kamo, kabalo ba mo sa offering nato sa Ginoo? Tulo ka buok lang. Thanksgiving offering tungod sa tanan nga gihatag sa Ginoo nimo. Nganong gihatag man ang panalangin sa Ginoo nimo kung nituo ka kanimo kahimtang karon. Gani ka nang usagid number 1 nga gihatag sa Ginoo nato sa iyong pagpakamatay dito sa cross. Nang pulong daan ingon ni Isaiah kanang usa ka bata nga matao diri mao kana daug-daugo na siya. Samara na siya tungod sa atong sala. Nya kanang sala o kanang samad nga iyahang natagamtam nangaayo ta. By his wound we are healed. Ang tanan mga Kristiyanon mo nang gingon dili na magkasakit unta. Kaya nga naman naayo naman to sa iyang labod. Kadugar atong labod sa Ginoo o ni Jesus Christ. Karon mo kanta tag what is the lamb? Wa ta kabalo ang sanang lamb. Nganong gitawag man sa lamb? Sige, nagkanta ng tao mo ka ng mga why reason ba nga di nang nalaga sa Ginoo. Mo nang gingon, diadto simbahan patay. Kaya nga naman, wag yun ay bawaan. Wa nila dito simbahan nga naman unsa may mong tuyo diri. Aron ingnon nga ikaw kuno Kristiyano, aron ingnon nga ikaw kumubalik sa Kristo luwason ka ka. Gani yung mga katawhan. Magani niya luwasa ngadto sa Kristiyanan. O bitaw na nagling kita. Maningkamot ta. Kunya ang ikaduhang offering pod peace offering. Ngano nakabaton man ka og kalinaw. Tungod kay ang Ginoo ray nihatagana. My peace I give unto you that the world cannot give. Kanang wala na kay problema ba, wa ka na trouble. Kung naman kay trouble, wa kay kalinaw. Kung wa naman kay trouble, kay na kay kalinaw, that's that time nga muhatag kag offering. Pagpasalamat ba, di ba? Ang pagpasalamat hatag man na. Ang peace offering, hatag man na. Di man ka pwede nga makig-peace ka niya kung di ka mo hatag. Mo bitaw na ang story dire, aron makig-peace ka nila dito. Ang Japan, makig-peace diri sa Pilipinas, mo nang gitabangan ang Pilipinas. Dunay mga tabang gikan sa Japan kay ila gipakita nga aduna sila peace offering. Mo man na ang sitwasyon sa mga gira ba. Kung gusto sila dili sila mag-away, o sige mag-offer ka. Kung hindi ka gusto awayon, hala mag-offer ka. Kaya sila may pinakaisog. Mo na gitawag ang peace offering. Paghatag na, kay nakabaton ka magkalinaw ka, ang kalinaw gihatag sa Ginoo. Mo nang dunay regulation atong unang panahon, Thanksgiving offering and peace offering.
Unya ang ikatulo, mao kana ang ikapulo. Mo nang yani ka din hiyatag ang pagpasalamat. Kay kung wala ikapulo, wala man kay gitawag og thanksgiving nimo. Unsa man nimo pagpasalamat bingaw mo katagal sa Ginoo. Magsige na nagpasalamat sa Ginoo, hatag-hatag ka nga wa day ka kabalo nga diin katong gitawag og imong gihatag gikan man dito sa gitawag nimong gihatag nimo ang iya sa Ginoo. Mana mga offering tulo ka buok dili lang kay ingon adunay special offering, wala special offering. Wanang additional na diri sa Bible. Kinsa to magaduga o magakuha, wala ang kasuko kapungot sa Ginoo idugang pod. Yang bahin niya nga bilang tiltuhan kwaon jud na. Muna nga din kinanglan na agit ay sa hibalo. O bitan ako isulti sa inyo ha. I-testify lang ako ni sa inyo nga tinuod yun ang Ginoo sa kong kinabuhi. Gabi o gahapon sa tinuod lang gigapoy gyud ko. Ay, sige matagduwag basketball. Maabot man gyud ang panahon kapuyon ang tao kay sama ra man tagbulak, no? Kanang malaos ba? Sama tag dahon nga malaya. O, malaya ang dahon, malaos ang bulak. Mo bitan ng mga tiguang gani nga magdako na anak. Ang uban malaya na kay dili na sila mo tinlog pa ba kanang sakit na mga tuhod, di nagkalato, mo na problema sa mga tiguang karon kay naisulat man gud na gud. Inguna na man gud ang tao. Dili lang kay appointed once to die. Inguna na gud ang tao. Gani ningon si David is 70 or 80 lang ang tao. O bitaw na nga kung niabot man dag 100 ingon ni Solomon mas maayo yung nya aduna sa ikadlok sa Ginoo. Kung wala useless gyapon kung 100,000 o 100 years ka nabuhi. Mo bitaw na nga ang mga pulo sa Ginoo kining tanan. Dili gini malaktawan mo to nga doon naman gibati na ko nga imbis magmata ko alas 3. Kanang alas 3 ba sa kadlaw kay nagabasa gyud ko alas 3 gyud na. Mulampas man gani kanang moabot og alas 4 mo tungod na kami ko adi sa ko kay naghanap ko na research ba. Mo to ni Santos sa kuno nga di sa kumubang kay kapoy man. Kanang matulog sa ko kanang makaingon ko ba nga wa mo gyud tulog. Dinukay ko ako na ba kay istorya ko dati nang wa mo gyud tulog. Di lang sa mo bangon. Mo to ni Santos sa kuno hunang nga ding murag nay nagingon ba. Kay natug man ko alas 12 na. Ya siyempre igmatagog kung alas 3. Tulo lang ka oras. Matud pa sa uban na mga tao daw yung white tulog. Sa tinuod lang, di man ko matulog yun. Alas 3 pa yun kumubangon. Naay matawag ko alas 9, alas 10, alas 11, hangtod at umiagi. Motong ni Santos sa kung nauna, hindi nabasa na kong pulo sa Ginoo. May ginindagan tayo pulo sa Ginoo. Kaya di pahinumdum sa mo ba nga matud pa sa kuwa ba. Kung sa may gusto ni mo, white tulog o white kusog. Nga din, ang Ginoo naghatag na kong kusog. Uldo katugon ko, pero naman ko'y kusog. Motong na iniingon sa kuwabang, so may gusto ni mo, walay kusog o walay tulog. Kaya study na utak ko. Motong niingon ko, bahala gwa ko'y tulog, Lord. Basta na ako'y kusog. Importante yun ang kusog, di ba? Muna ang atong kusog, muna ang mga tao pagkatiguang maluyag yun nga, tayo muna magbula. Pero kung ikaw mga lagat o Ginoo, nga din, gisulat yun ni David, nga ang atong kusog, na-adri simbahan. Ang atong kusog, mauna ang Ginoo. Nga, mao kining pulong, mao ni atong kusog. Mao nang kanang kusog nimo nga gihatag sa Ginoo, gihatag na sa Ginoo. I-prepare yun na para pang Domingo kay aron nagsugo manggod ang Biblia nga gitawag og the Ten Commandments. Ang napulo gihimo na nagduha. Ang una, ang pagigugma sa Ginoo sa tibok nimong kasing-kasing, kalag, kusog, o ganang hunahuna. Nya karon sa una nimo wa kay kusog. Mabita nang giayo ka daan by His word. Ang una yung diyan sa Ginoo, gipangayon niya ang mga masakiton. Una sila mga lagyan sa Ginoo. Kay aron nga kung ihala di mo imong pagalingon, walay diferensya. Amo nang gingon ni Malakay, kung ikaw maghala daw sa usa ka halaran, unya naay diferensya,
Di gyud na dawaton sa Ginoo. Gani ningon ang malakay nga ihatag daw na sa gobernador na imuhang hinalabi nga naay diferensya, dawaton ba na niya? Di gani mo dawat ang gobernador labaw pa ang Ginoo. Mao bitaw to si Cain, gipatay niya si Abel kay ayang halad magud naay diferensya. Mao to nga di nagsilos siya. Ngano man kay wa man gidawat ang iyahang paghalad nya kang kay at ang Abel gidawat man tungod kay naa mo gyud diferensya ang gihalad niya ni Cain. Mao pud na kita di ta mo ani dire ug di ta ka anhi dire ug ni ani man ta dire mo nang giingon giayon na ta sa Ginoo mo nang asutyan ta mo walay gitawag og kanang sakit kaayo nga bation nato nga halos murag makwanta ba maluya ta mapukan ta kay ngano man imbis nga ngalagad ta sa Ginoo tagaan nino tagdag ko mga problema dili na ang nana ang Ginoo kung do na may mga kuan balatian gagmay lang pagbadlong lang na bisan gani ni kining itong miaging adlaw ba ispay ko lang gina ninyo balag di mo muto basta ko maugi na ko pagtuo tungod kay ang pulong ako man gunang gituhuan dini nga ako usa ka ako nga babae na luy ko nasakitan gyud siya pitin sa kita hilag mo di na siya mulakaw nagpatugos di kami sa basketball na patugos tinutuyo siya dito man dito ka sa basketball pitin na kung luya gyud mo to nga pagabot dito sa balay hilak lang yapon siya sakit gyud daw naggubag yung naong mo to hilak po ko sa Ginoo ngayon ko sa Ginoo Lord di ba ningon ka kung di tapio na maamo mga kamot i-prove na sa ako karon Ginoo mo to nga din nyangyo ko sa Ginoo nga siya siyempre kay nangalagad ko kunya mo to niabot ang oras lang murag kapoy siya natug siya sa atong dugan nahantod nga tug hantod na tug na lang yun nawala ang iyang una kung gingon kanang Ginoo nga atong gilagaran buhoy na og tinuod ang gamhanan kay bisan karon ako nagadula og basketball ang akong kusog iya mi sa Ginoo so na mga tao miingon nga kusgan pantiguan nga daw na glory to God kaya ang akong kusog ihatag ni sa Ginoo kay kung wala pa ko sa Ginoo sa tinuod lang luya pud ko tiguang nagugko di nato na malalis nga ng pagkatiguang sa tao so bitaw ng glory to God sa tinuod lang ako isulti ninyo buhi ang Dios mo nang gingon ng Ginoo mao kana ang naggiya nato tinuod yun ato lagaran mao kini ang nato karon isgutan kaning the cup of the Lord ang kupas sa Ginoo nga diin ang Gentiles wala gyud balaod nga ang ilang sacrifice nga gihalad bisan pa nag-asa na nga paghalad nag-ingon na daan si Apostol Pablo nga dili na sa Ginoo kundi sa demonyo na mao na inungdan si Apostol Pablo samtang niadto siya kang Timoteo nagwali siya niingon siya diri sa 1 Timothy chapter 2 verse 7 whereunto I am ordained a preacher and an apostle I speak the truth in Christ and lie not a teacher of the Gentiles in faith and verity kanang gingon sa pagtuo o sa kanang amot verity ba ni variety ba ni verity may gingon diri no kanang verity ang meaning daw sa dictionary na kung gi-search na kanang quality ba or state of being true or real mo na giingon nagsulti siya wa siya nagbaka kay tinuod ni ang ako ang gisulti sa mga Gentiles I speak to the Gentiles in truth I'm not lying mo pa ni Apostol Pablo na matod pa niya the truth in Christ and lie not nga matod pa in faith and verity kanang gitawag og kanang true or real tinuod yun ang gisulti ni Apostol Pablo sa mga hintil. Muna sa 2 Timothy chapter 1 verse 11
giusap pa gyud niya pagingon. Whereunto I am appointed. At tunguna sa 1 Timothy is ordained. Karon appointed a preacher and apostle and a teacher of the Gentiles. Mao gini siya ato ang magtutudlo ha. Hindi na natin mag-ingon nga, si Jesus Christ nagtudlo. Si Jesus Christ, although nag-ingon si Jesus Christ, pero si Apostol Pablo, mauna ang ato ang teacher, preacher. Gani, ningon siya diri, minister, apostle. Mauna ang ato ha. Kunya, gingon dito, the last apostle. Siya ang katapusan nga apostle. Wa na ilaing apostle. Kung doon na may mutunga diri nga sila, apostle sila. I-research sa YouTube, dagang kayo mga apostol magitawag, which is wala na record sa Bible. Mo nang gingon nga diin sa tinuod lang. Wala na unta ng evangelist. Kanang gitawag kanang crusade ba crusade. Kung kanang kabaw mo sa crusade. Kanang krusada ba, di ba? Nagjangyo puno sa Ginoo. Wala na unta na dire. Which is ang mga gift lang sa Ginoo, kanang mga tao lang magsangyo sa pulo sa Ginoo. Dili nang ingon nga krusada, kay gasto mo kayo ng krusada. Mo bitaw nang ningon si David, banabasahan ako na mga tao daw ang ilahang pagdaig, paghalad sa Ginoo, mga invention lang. Matarang gimbinto lang ba? Noon bang yun, gimbinto man lang yun. Kanang Bible school, gimbinto man na. Wa may Bible school at muna. Paghawag yun ni Jesus Christ o pagkawala ni Jesus Christ yun sa kalibutan, bisa si Apostol Pablo, gikan ato, wala gay nagtuon ng pulong sa Ginoo. Bago lang na niabot adiyang adi na humana ang Second World War, diha na sila gigamit nila ang church kay kabalo ka sa church. Ginoo gyud na daghang Ginoo gitawag og malikong nga kwarta kay sa tinuod pa dato gyud ang church sa tununa. Mahadlok gani ang mga presidente unang matagdasod ang mga presidente doon na gyud na sila mga pare na sarili nga gitawag na gingon advisor ba kung unsay maayo. Mani yang gingon din nga matod pa niya teacher of the Gentiles kana si Apostol Pablo. Gingon po na niya dito sa Roma chapter 11 verse 13. For I speak to you Gentiles, and as much as I am apostle of the Gentiles, I magnify mine office. Iya daw i-magnify din ang iyang office ba? So man ang magnify o magnify. Kanang i-extol, no? I-redouble niya or i-set up, strengthen, iya gyud pakusgon ang iyang office. Kanang as a preacher and teacher and apostle and minister. Muna nga iya gyud i-magnify ang iyang office. Siya gyud musulti gyud sa tanan. Kay kabalo ka ang mga Gentiles, ang ilahang sacrifices is for the devil. Bisag kita kailan ako sa Ginoo. Kay kung di ta kabalo ini, unsaon nato ning gitawag kanang acceptable and holy, ugway magtudlo nato so tinuod lang kanang tanang mga pagsimba. Manang bisag nagtawag ta sa Ginoo, kung dili na will sa Ginoo, useless lang gyapon. Mabita na si Apostol Pablo nagtudlo what is the will. Kanang will daw kuno sa Ginoo is gitawag nag-mystery. Matod pa ni Apostol Pablo dili kay mystery, secret and hidden. Ginasulti lang na niya dito sa mga tunay nga servant sa Ginoo. Muna kung kita kay balo because we are true servant of God. Munang nagpahibalo ang Ginoo ini tanan mga pulong, dili lang kay ingon nga wali lang wali. Mo ni ang nisulat tanan. Mo nagingon niya sa Roma chapter 15 verse 16 that I should be the minister of Jesus Christ to the Gentiles, ministering the gospel of God, that the offering of the Gentiles might be acceptable, being sanctified by the Holy Ghost. Tanawa. Kung wa magsulti si Apostol Pablo about anong Gentiles, sa tinuod lang, dili gyud na sanctified ang imuhang paghalad.
Mo nang ningon siya, present your body a living sacrifice. Kanang sacrifice, holy ba? Kanang sanctified by the Holy Ghost. Mo mito na akong gingon kanang Holy Ghost, amo nang Ginoo, mo nang pulong. Nga pinaagi sa pulong, itama ang imuhang pag simba kanang ma-address gyud kung unsay gisulti sa Ginoo, unsa magiwil sa Ginoo. O bitaw na usay makaingon gani ko sa mga tao paraan ni karong gi-request me. Pero ako ra na siyang kultiya na ingon ako nga wa man gud ta na practice og kanang pagkuha og kanang itawag og special offering. Kay wala special ya sa Ginoo, di ba? Mga peculiar lang. Kabaw kung saan ang peculiar. Although mga special people ta sa Ginoo, dili ta gitawag og maghatag ta og offering nga para sa bulaton sa Ginoo. Kundi ang offering nato ihatag nato sa Ginoo. Na din gani kanang lamb, kung kasabot mo ang lamb, what is the lamb? Kay kana si Jesus Christ gi-offer na siya. Mao nang nahimong tulo upat mamuntaning offering. Ang last nga offering atong una nga din sa wala pa si Kristo ni ani dinhi. Dunay ikaupat nga offering. Kanang sin offering. Anang sala nga paghalad. Mangayok kag pasaylo. Mao bisan na nga din sa diya nga ni ani si Kristo, ang mga halad magud atong una mga karnero. Mao nang gitawag si Kristo nga lamb. Karnero siya nga gi-offer dire para sa atong sala. Aron di na ta mag-offer sala kay gipasaylo naman ta. Mangumpisa na lang ta sa Ginoo. Wa na ang prayer nagtudlo. Diya sa Matthew, hingo pa ni Jesus Christ, when you pray, our Father, ang pirmiro, our Father yun. Hallowed be thy name. Sa amahan yun nga nasa langit, dili kag Kristo sa amahan. Mismo si Kristo ang inyong amahan, mo na isampitan ninyo. Nya sa last niingon siya nga forgive us our sins. Pasaylo kami sa mga sala. Aron siya mong pasaylo sa atong mga sala. Wala nga si Kristo nagpakamatay aron ma-prove yun to. Nga din ang Ginoo nagpasaylo na sa atong sala. Nya kundi ka mangumpisal, mo nang gingon niya 1 John 1:9. If we confess our sin, He is faithful and just to forgive us. Kung faithful ka lang, mo bitaw na nga din kinahanglan gayud mahibaw ta sa mga pulong aron mo natong sundon aron kanang pulong manggod kanang gitawag faithful. Diya sa pulong, nya wa ka nahibawan. Usaon niyo pagsalig anang pulong sa Ginoo. Kanang gitawag og faithful kanang punog yung ka sa pagtuwa ng pulong nga mo na giingon, dili lang kaingon katurang isang pulong nga imong giingon yung uban dili. Tanan nga naisulat, mo na gitawag og tuwa nato aron ma full of faith ha. Mo na giingon faithful. Tinud-anon yung ka sa Ginoo kanang halos tanan imong gituhuan wa gyud gilaktawan nimo. Nakilaktawan ni isa mo nang gingon ni Santiago chapter 2 verse 10. Natuman ni mong tanan, nalapas ni mong isa, mali napaso ang tawag na to. Mo na iyang gingon din hi. Gi-magnify gyud niya nga naman. Nahimo siyang minister of Jesus Christ to the Gentiles. Nagministering siya the gospel of God. Kanang balita gyud sa Dios nga gihatag niya si Jesus Christ aron paglukat. Manang gisumbingay siya karnero, bisag tao siya gisumbingay siya karnero kaya ang mga halad mga tunguna god. Mga karnero nya patyon daan una isugba. Manang gisugba kag buhi na magambak-ambak yun na. Mana si Jesus Christ gipatay mo nang tawag gihalad siya para sa atong sala kaya ang bayad daw sa sala kamatayon man. So therefore siya ang nagpakamatay. So therefore kung atong manang gingon no naon jud na tugmayo ba kanang say tawag anang logic lang gani logic no bao sa nang logic kanang isipon jud nimo ba logic lang gud kayo tanawa si Kristo nagpakamatay alang sa atong sala nga naman kay ang bayad sa sala kamatayon man nya siya mo ay ningon ta nagbayad si Kristo nagbayad nya kita karon mamatay man lang gyapon. Mo na nang gingo ang logic lang dia awa ka bayri.
Di ba klaro mo kayo na? Problema lang kay di mo to. Ang problema lang kay di sila mo to nga kaning pulong tinuod. Abi nila og na istorya lang na. Abi nila kana mga kwan lang na sa mga gitawag og reliyon, which is ang tinuod yun mamatay pud ta. Pero ang Bible nagsulti, ang nagbayad sa atong sala, kay ang bayad sa sala kamatayon, si Kristo ang nagbayad, muna siya ang nagpakamatay. So karon kita, muna mingon ko, walang goy nagsulti kamatuoran. Muna ato sultihan tagyud mo, maugid na ang ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Naatay eternal life. Kay si Kristo nagbayad na sa atong life, nga din kinatong life appointed to man once to die. Mamatay ra gyud ta, pero karon gibayran naman ta. Ang gihatag niya nga life nato, mo nang giingon niya should not perish, but have everlasting life. Kay kanang life nga gihatag sa Ginoo nimo hangtod na sa walay katapusan. Mo nang niingon siya bitaw, kung siya endure to the end. O kanang endure makalahot tay ba? Who will overcome? Kinsa man tayo maka-overcome? Naka-overcome ka, kung namatay man lang ka. Naka-injure ba ka na? Nakapadayon ba ka kung namatay ka? Mabatunan ba na mong eternal life? Pero eternal life, deserve gaya na ako na naabito to sa dalan sa life. Dipili bitaw na to na, ni-enter to sa dalan sa life, bisan ka na higpit. Pero life na. Kaya nga naman, broad is the way that leadeth unto death. Muna daghay na mamatay, kaya dito mo sila nangagi. Kani pagsimba, lisod man gud ni. Ang pagpangalagad sa Ginoo, lisod man gud ni. Labi na karong panahon na, maglisod yun ta. Muna, prove ko ninyo, nga kanang inyong kinabuhi, karon. Muna, gingon, ihalad na sa Ginoo, kaya kinuapit na mubalik. Muna, sunod siguro ko paminaw, kung sa'y plano yung mga senador karon kay bagulbul gyud sila, paminawan na ninyong Senate hearing karon, may tungod sa kanang ang plano sa China kwaon tong barko gyud nya di man musugot ang Pilipinas kay di naman kahatod daw ang kuan mga Pinoy dito nga supply dito sa ilaha kay atngan man sila mo nang niingon sila na istorya nila kung magbagyo kay moagi may itong bagyo sila mo rescue mo na nga din daghan na kayo mga hungihong sulusulti, rumors about wars, mo nang gingon nga kung magsugod na, mo na kita, mga kamot yun ta. Mo na ang gusto ni Apostol Pablo nga kita daw kuno i-magnify niya ang office about sa Gentiles nga din, aron kini ato ang paghalad, masanctified. Kaya nga naman, ingon man gud si Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 10 verse 21, ye cannot drink the cup of the Lord and the cup of the devil. You cannot be partakers the Lord's table and the table of the devil. Anong but pasabot ba nga dili ka makaapila na ba? Kung kana sa Ginoo na. Kung kana sa demonyo na. Kunya ang mga sa Gentiles, kanang ilang giinom nga kupa, kanang tibol nga ilahang gikanan, mo nang giingon, dili na sa Ginoo. Gawas ko ang Ginoo, mo imong magbalantay, mo nang giingon ni David, the Lord is my shepherd, I shall not want. Mo nang giingon niya dito sa verse 5, He prepareth the table in front of my enemies. Ang iyang kaaway mo ning kalibutan nga din kundi ka manarbaw hugot munjud ka. Pero ang Ginoo nag-prepare og table. At ubangan sa mga kaaway nga din, ang mga kaaway nga naa-address kalibutan, ang ilang gisaligan, mga pagkaon lang. Mo nang ningon ni Jesus Christ, man shall not live by bread alone. Kaya nga naman, nag-andam ang Ginoo og table. Mo nang ang tanan mga Kristiyano nga ang ilang magbalantay si Kristo, doon na tayo table mo ni. Nangaon ta, kay man shall not live by bread alone. Mo nang ayaw yun magbiya, dili kay nga naman. Hantod-santod nga kita magpabilin yung sa ginong buhi. Di nakatilaw ang kamatayon. Munang gingon, why worse? Why hurt? Walay grabe nga din mga balatian nato. Muna ang ato adang kuwang, balatian, doon ay kanang balatian nato is curable. Naayo, maayo. Dili pareha nang gitawag og tumor and
cancer. Ang una nga natawag nag cancer, tumor na sila. Nya diin mo na gipadala sa Ginoo sa Ehipto. Nya giingon katong ihang tunglo sa Ginoo sa mga taga-Egyptian. Sa diya nga gipagawa sila, gahay mag-ulo ang mga Israelite, iyang gibalhin ang kanang gitawag o kanang tunglo dito sa Ehipto nga gihatag nga dili sa Israel. Ang tumor, ang tanan mga balatian, mga fever na sa Israelite, mo ang mga tao mangamatay na, mga sakit na. O na ang labi na ang Gentiles. Mo ni yang gingon, di gusto ni Apostol Pablo nga diin kita kuno daw dili ta mo partake o dili ta mo drink the cup of the Lord. O kanang the cup of the devil, dili na pwede. Kung kana sa Ginoo na, kung kana sa demonyo, demonyo na. Pero kanang sa Gentiles, sa devils yun na. Mabitaw na nga si Apostol Pablo, sanctified nato ang ato ang sanctified niya ang ato ang mga paghalad. Kaya kanya itong paghalad bagod dili gini sa Ginoo kundi sa demonyo. Si David nagisgot pa nga nag-ingon sa Psalms chapter 75 verse 8. For in the hand of the Lord there is a cup, and the wine is red. It is full of mixture, and he poureth out the same, but the dregs thereof all the wicked of the earth shall drink them out and drink them. Tanawa. Morning giingon daan ni David nga mga tao mo daw niya. Sa kamot daw sa Ginoo naay kupa nga gitawag og wine nga pula. Nga giingon niya puno ni og halo mixture. Nga diin gibubo kini sa maong paagi nga naa diha kaniya ang dregs thereof all the wicked of the earth shall wring them out and drink. Ang tanan mga daotan sa kalibutan manang giingon gipuga nila ug ilang giinom mo na ang kupa sa Ginoo. Nagisgot natag kupa tong miaging Domingo nga ang kupa sa Ginoo is about kanang fury and trembling nya naapay damnation kanang nga din ang pagpangalagad abi niyo kini tanang gibuhat sa tao. Giingon ni sa Bible nga giinom ang kupa sa Ginoo sa tao, kaya ang kupa permiro atong una sa Ginoo nga mo nang kaligot-got kanang kakuyaw kahadlok mo na gipatagamtam sa mga tao. Sama ni giingon ni David nga naa sa kamot sa Ginoo gipainom mo nang giingon ang mga tao nag-inom pod. Kanang gitawag og drink is kanang ila pag yung kanang the matter of settle to be bottom of the body of liquid nga din mahimog yung matunaw ba, matunaw gyud ang wine gyud ba kanang murag ilag yung giinom ba matud pa niya dinhi ug nga matud pa dira drink them out and drink them kanang drink kanang gi-squeeze gyud niya ba gipuga gyud niya gi-twist pag gyud niya aron ma-dry gyud to katong gipugaan nila ba murag giana gyud nila aron makuha gyud to nila wine na dunay mixture. Ang mixture ato kapungot dito sa Ginoo mo na mga tao tong una di kapuntan sa Ginoo mo bita tong Israel nga adto sa Holocaust. Nga din si Kristo unta nga din siya naghatag na pud og kupang bag-o. The cup of the new covenant which is the blood of Jesus Christ. Pero kay wa man nila imna. Mo bitaw nang giingon niya do this in remembrance of me. Nya wa man gyud. Kay nga man sao man nimo pag ginombe. Mo na nga usa kung ikaw magsimba pod nga wa ka balo kung giinom ba na nimo. Nga gani Jesus Christ ang kupang nga gihatag sa iyang amahan nihangyo si Jesus Christ kung mahimo lang amahan ko ipalabay ning kupa. Kay kabaw siya katong kupa mo tong nibati siya og grateful sorrow o kanang great sorrows in kanang gitawag din ng kaguoy gyud kay tao na gud siya. Napait gyud ang tao. Muna ang Ginoo nasayod nga ang tao, ang frame sa tao, unod lang. Manang sakit jud mo nang giingon ni Job nga din. Ang tao is miserable. Ayo ina ko nga din dili ka mo bati. Bisan gani ang tao namatay na kitang mga buhay nagtuuta.
nga sila dunay kalinaw. Manang gibutan nato dito, rest in peace. Which is kung tanaw nato ang gisulti ni Jesus Christ, ang iya sa Ginoo mo to ay kalinaw. Nya kinsa may nahibaw nga katong tao nga namatay paluto sa kalinaw. Nga din naman tao nga din gingon ni Jesus Christ ang duha ka tao nga namatay dato ug si Lazaro. Si Lazaro to sa baka ni Abraham. Simpre na siya kalinaw kay naaman siya kang Abraham. Ang problema lang kung naa siya dito sa Hades, nga matod pa niya di anay gitorture lang yapon siya. O bitaw tong nihangyo ang dato nga na siya mga igsuon daw diri sa kalibutan. Ningon siya kang Abraham, Father Abraham kumahimo, walihan daw to sila. Nya matod pa ni Father Abraham nga naa na si Moses dito. Mo to ningon kundi sila mo to ni Moses. Matod pa sa dato ningon siya, ningon pa ni Jesus Christ kay ilustrasyon ng Jesus Christ gisulti niya nga asa padulong ang tao ningon dayon tong dato tumahimo gikan diri. Gikan daw sa patay aron mabuhi. O bitaw tong nainumdum ko kini mga tao ba basta naa gani mamatay nya mabuhi simbangon jud na nila. Munang nga kaingon ko nga tinuod yun ni mga gibuhat at tao kaya ang gisulti sa pulong sa Ginoo na isulat mong gud. Muna nga din, ang tao nga din miserably na siya, bisa pag mamatay siya, miserably na siya kung dili iya sa Ginoo. Pero katong namatay nga iya sa Ginoo, katuro mga martir ang tawag sa nangamatay sa Ginoo martir. Kabaw sa nang martir, kanang dili gyud mo makat. Kung namatay siya, pinaagi sa pag-deny o sa pagdili-deny o wa nila i-deny si Kristo mo itong gitawag martir sa kung saan pagin sila kay di nila ikambyo para gud ni Shadrach, Meshach, Abednego bisan si Daniel wa gyud nila gi-deny ang Ginoo nga ilahang gituhuan nga dunay mga balao di gyud sila muyukbo di gyud sila mungutakod mao gani na katong Babylonia is do not meaning diri nga ang kalibutan karon mura nga pug Babylonia nga din ang mga tao manggod mga Israelite sa Babylon upat lang kabuok ang dili gayud mutuo sa ang King Nebuchadnezzar tanan mga Israelite nga naa dito sa Babylon mo na gitawag nagfornicate sila ni sapaw sila ba ni conform sila sa kalibutan o sa Babylon. Pag-ingon nga dunay balaod mangyukbo tanan atanan mga Hudiyo o Israelite niyukbo ang upat lay wala niyukbo. Moto nga din nang Ginoo gisama niya ang gitawag ang mga tao karon murag naa sa Babylonia. Pag-abot sa panahon nga sa 666 ang tao magpamarka gyud tingano man tungod kay giprapisi manggod nga mga tao daw kuno mo nang pag-abot daw sa Revelation sadya nga undangon na sa Ginoo ning gitawag og 666 mahinumdum daw ang Ginoo sa Babylon as pulling no kanang natagak ang Babylonia ba napukan na ang Babylonia kay katong unang Babylonia nga din katong gitawag og Babylonia napukan man to sa gamay lang mga hari ba murag si King Cyrus mo ay gigamit sa Ginoo aron kanon sila nabungkag sila bisag Greek dito sa tanan siyudad atong unang panahon ang Babylonia lay pinakadako gyud mo na ang mga Israelite sa tuunan hiyukbo sa hari pero ang upat ka nangalagad jud sa Ginoo wala mo tinungdan nga din gipadamgo si Nebuchadnezzar nya gi-interpret ni Daniel nahibaw ang si King Nebuchadnezzar nga mo na gingon sa Ginoo anhitabo gyud niya wa pa siya kahuman paghari sa tibuok matud pa sa Babylonia wala na patay niya si King Nebuchadnezzar kay ngano man giprapisi man siya gud nga nadamgo siya nga nahimo daw siyang nagkamangkamang dito sa kasagbutan murag nadayon dito sa iya hangtod namatay siya wala ingon na ang plano sa Ginoo kay ang Ginoo may nagbuot sa tanan mo na ang mga tao ang pupa nga gi andam sa Ginoo nasa iyang mga kamot mo ni giinom sa mga tao mo ni mahitabo nato nga matod pa niya the wine is red it is full of mixture di bubo na pour it out the same but the drink thereof ila pag yung gi uga gyud hangtod makuha gyud nila ang kanang liquid ba kanang makuan gyud niya ingon pa sa dictionary mo nang giingon sa drink and drink them out and drink
Di-squeeze pag yun nila. Munang gipuga, ginagmayo, hamton, matulog yun na. Nga matod po na. Ingon sa dictionary, to squeeze or to twist, especially so as to make dry or to extract. Mugkahig, mauga ba? Munang ang mga tao, yung nanaan, gibuhat sa Ginoo sa ila. Munang gingon, gipili nila ng kamatayon. Muna ang Ginoo, di siya gusto, plano niya nga di siya gusto ang tanang tao kanang muadto na lang yun sa kawalan-on mo to kay siya may nagbuhat. Ang plano niya muna iyahang yatagan og bagong kubinan. Muna iyang gingon diri, the cup of the Lord, ang kupa sa Ginoo harmony. Kay dunay daghang mga kupa gingon sa Ginoo. Gani na gingon niya dinhi kun di nimo na i-search gyud. Dunay gitawag og cistern. Ang cistern is like a panudlan na nagtubig ha. Para ng reservoir ba kanang sa mga subdivision kita mo ana. One is cistern. Ang Israelites daw, ang ilahang cistern panudlan ang buslot. Hindi sila gamit sa pulong sa Ginoo pero wala sila gitawag og nakapundo sa ilang kaugalingon kinabuhi nga ang pulong sa Ginoo wala nila na-achieve, wala nila nadawat ba. Kaya nga naman, ilaha daw panudlanan, although na sila fountain of the living water, pero nisud sila, pero nabuslot ba. Wala nga din ang Ginoo sa nagbuhat na pod. Wala gitawag siya nga ang Ginoo is like a potter. Kabaw ka nga naman ang Ginoo potter. Kaya ang tao manggod clay, manggod ni. Siyempre, gikan sa abog, gihimutan niyang diesel. Wala na karon ang mga tao nga din si Kristo ni ani din eh. Wanang gi plano nga din si Isaiah nag-ingon nga ang pater daw kuno nagbuhat og vessel. Unya kana vessel dili nakabuot sa pater kung unsa siya forma. Wana nakita nahimot ang vessel. Gusto Ginoo nga mahimot ingon na Apostol Pablo, mahimot ang vessel og honor. Wana bitaw nagisgot muga niya dinhi sa inyo ang sa tawag sayo kayo nga din gibasa ninyo tong kinanglan ang cup hugasan daw sa gawas. Di ba nagisgot mo ato? Ninyo ang gitawag og bersikulo, no? Kaya abi nimo gihatag ninyo katong devotional na itawag nato ato no kanang muanhi mo diri. Kay mo man gingon sa Bible mo gyud nga i-sanctify usaba. Iwas usa mo una mo nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Nya di mo nang natong muduol gani mo na mao na giingon ako sa inyo nga magbuhat usa mo og kanang gitawag og dili Bible study ha kay matag simbahan mo ato simbahan mo Bible study which is wala may Bible study diri. Wala ra gyud. Mo na giingon wala Bible study kung naa may mga kasimbahan na Sunday school magiuna gyud una mo adto sa divine service which is wala na sa Bible kay ngano man ang naa dito sa simbahan gyud is paminaw lang yun sa pulong sa Ginoo. Bisag bata ka, wala yun separation, wala division, nga di naroon ang mga tao panudluan. Kundi pinaagi lang sa wali. Kaya kanang wali, mao ka na ang gitawag og edifying the church na. Munang kanang gitawag og pagwali. Kanang prophesy. Munang gingon, nagwali siya kay tungod ang mga propita, nag-prophesy mo. Good morning yung giwali. Muna nga nagapalik una sa nya kanang mga gitawag og giwalihan mo nang gingon niya sanctified kay kana nahimo man pud kang gitawag og vessel sa Ginoo. Although dili ka kanang vessel nga tahuron pinahod is kalibutan atlo nga din ang Ginoo nagbuhat nimo. Ang Ginoo nga din nga unta ang pagka vessel nimo mo nang gingon nga ang cup daw kuno limpyuan usa sa gawas. Una ka mo adto sa sulod. Para na ro nga nahimo kang Kristiyanon. Ikaw usa ka bisel or gitawag kag cup, ang cup daw kuno sa Ginoo, pahugasan yun ang gawas. Tinga naman nahimo kang Kristiyanon unya sa lawayon ka, useless daw ang nasa sulod. Maninungdan walay mo inom sa hugaw nga mga baso mo nang hugasan usa. Aron katong sa sulod, siyempre, imnon ko nila kay limpyo man ang gawas. Mo na ang cup sa Ginoo. Adunay tulo ka klase. Cup, bowl, and vial. Kanang bowl, panaksan. Kanang vial, panaksan na gyapon. Kanang cup, mura po nagpanaksan. Sa Revelation, adunay 7 ka panaksan sa Ginoo sa chapter 16, verse 1. Namatod pa niya the 7 vials of the wrath of God.
mo nang giingon kanang vows o vials o cup atong una mo nang gitawag og kanang the first is avenging the great tribulation. Mao nang giingon sa Matthew, for there shall be a great tribulation. Mao na ang first good kanang naasakop pa sa Ginoo. Adunay great tribulation nga din ang Ginoo manimalos sa tao. Paimnon tag-usap. Imbis na natay kupa nga gihatag sa Ginoo as a new covenant of His blood. Nga din katong giinom ni Jesus Christ nga dili gyud dapat imnon gyud na labi na katong giuhaw mo inom gyud na. Ang second, avenging is the wrath of God in Revelation chapter 16 verse 1. Mo na iyang giingon ang ikaduha. Ang ikatulo daw kuno, the third avenging to punish silutan gyud na ang mga tao. Mo na ang tribulation, that is panimalos diha sa Ginoo. Unya ang ikadua kanang vials of wrath of God kapungot sa Ginoo. Mo nang gingon kasuko na sa Ginoo tong tribulation. Mo na ang Ginoo nasuko sa mga tao. Mo nang maabto sa great tribulation. Namatod pa niya ri ang second. Mo na ang kapungot. Ang third mo na ang punishment. Ang Isaiah chapter 13 verse 11 and 12 ingon pa ni Isaiah diri and I will punish the world for their evil, and the wicked for their iniquity. And I will cause the arrogancy of the proud to cease, and I will lay low the haughtiness of the terrible. O muna yung giingon yun diya nga, ako yung sulitan ang kalibutan, ang mga dautan, ug ang mga dautan, nga din, kanang nagkuhan og iniquity, mga dautan, evil, wicked, iniquity. Muna hinungdan nga din iya ang pahulungon ng mga arrogancy of the proud to cease. Mao gina iyang pahulungon puhon nga din kining arrogant kayo musulti nga din sila mga magwawali, arrogant kayo nga din sila musulti nga sila gitawag og ulong sana sila, propeta ba na sila, apostol ba na sila, ministro ba na sila, or son of God ba na sila. Manang gingon arrogancy putlo na sa Ginoo kay nga naman pinaagi sa iyang punishment. Mo na iyang gingon sa chapter 12, I will make a man more precious than fine gold, even a man than the golden reeds of Ophir. Himuon daw niya ang tao precious. Nanong kung imo ning basahon dili kay ingon himuon kanyang precious nga bililong kayo niya, kun dili himuon kanyang importante nga din nga matod pa niya sama sa fine gold. Importante kay ka even naman than the golden reeds of Ophir. Bisan ang tao siya golden nga labaw kanang naa sa Ophir kuno. Verse 13, therefore I will seek the earth, I will seek the heaven, and the earth shall remove out of host, and the day of his person is anger. Mo nang gingon subura, matod pa niya uyugon daw niya ang langit ug ang yuta aron mga tarog na ang naa sa kaytasan sa adlaw sa iyang grabing kapungot o kanang kasuko ba persinis. Mo bitaw ang Hebrew nagpabilin yun, nag-ingon yun siya sa chapter 12 verse 26 man siguro na nga matod pa niya sa Hebrews chapter 12, nga matod pa sa last verse sa 26 o 27 nga iyang uyugon ang kalibutan aron katong ma-remove ang dili ma-remove magpabilin. Mo bitaw na nga iyang uyugon daw ning kalibutan pinaagi sa iyang gitawag og kapungot kaning gitawag og great tribulation. Moagi gyud ta ini ang mga tao nga di isipter gyapon sa Ginoo kay ang Ginoo ra man gyapon may nagiya nato kung asa ta gani siya gani ang nagpili nato, wala ta nagpili sa Ginoo kun dili mo bitaw na ang ato ang prayer always nga di kita pilion jud sa Ginoo. Ang Jeremiah chapter 21 verse 14 igo pa niya, but I will punish you according to the fruit of your doing, saith the Lord. Pero silutan daw niya ang mga tao sumala sa mga bunga sa ilang gipangbuhat.
Kanang the fruit of this doing. Namang gitay bunga sa atong gibuhat. Kung ikaw tao rin na kay gibuhat, kung sa man ay mong buhat, ang bunga ana, kanang resulta ana ba, mo bitaw ta kita, ang Ginoo naghatag nato buluhaton. The little work na iyang gipasugo nato, nga din kaning work, nga din kita kinahanglan mamunga ta, kay ang tao daw kuno nga dili mamunga putlo na, unsa may bunga, mo nang the fruit of the Spirit. Siyang nakabuok ang fruit of the Spirit, ingon pa niya sa Galatians chapter 5 verse 22 to 23. Mao na ang bunga kaya yang giingon nga love, joy, peace, long suffering, gentleness, mo nang giingon goodness, faith, meekness, and temperance. Dapat ang usa ka tawo nga di nangalagad sa Ginoo naana sa iya ang gitawag og siyang kabuok. Kay mao man ang bunga. Mo bitaw na kung ikaw nangalagad sa Ginoo mamunga ka, kung wala na sa imo ha, wala nang love sa imo, wala nang kalipay nimo, wala nang kalinaw nimo, wala nang long suffering nimo, wala nang gentleness nimo. Magingon dito sa Galatians chapter 5 verse 22, kana gisulat gyud na sa luyo, the fruit of the Spirit. Mo nagingon kung wala na kung di ka mo na ang bunga dili nang kalag nga di ikaw magsangyaw magdala kag kalag kay ang sanga nga di mamunga pat yun di gani kadala sa imo kagalingon sila pa ka. Kinsa may makaluwas dahil sa kalag sa tao, kanay mo lang pagsulti sa ila. Nga halos manggani ikaw sultihan, maglugos manggani kag buhat, sila pa ka. Mabita na ang tinuod nga bunga, kung nahibaw latas ka matura, is the fruit of the Spirit. Muna iyang gingon, nga silutan ang mga tao, sumala sa mga bunga sa ilang gibuhat. Kung kanang ilang bunga nga ilang gibuhat, daotan na, kay dayag man po ang buhat sa unod, o gingon man po niya diya sa 24, sa Galatians chapter 5 verse 24, ang buhat sa unod, basahon na ninyo, wanang gingon, hudyata, bahata, wanang gingon, kaibog, kasuko, kapungot, o mo na ibuhat sa unod. Mo na iyang gingon nga din, fruit of your doing. Mo na gingon ni sa Ginoo nga silutan niya according to the fruit of your doing. Ang si Panaya chapter 1 verse 8, labaw sa tanan, matod pa niya dinhi, and it shall come to pass in the day of the Lord's sacrifice that I will punish the princes and the king's children and all such as are clothed with strange apparel. Dili lang kay katong mga binuhatan nimo, kundili sa diya nga ang Ginoo sa adlaw nga din ang Ginoo nag-sacrifice. Kung sa gani gi-sacrifice sa Ginoo, si Jesus Christ, siya gihalad. Mabita ko itong mga halad at itong unang karniro, ilang maginang kaunon ang unod. Mao gina ang sacrifice at unang kaunon niya. Ang dugo, matod pa dito sa panahon ni Moses, doon ay rules dito. Itong tabernacle, samtang mag-ihaw sila. Ang unod ilang kanon, kuhaan na itong gamay, tatumbahin sa kasing-kasing ug sa atay, dalon nila dito sa ditawag o kanang bawol nga din sa katubangan dito sa Holy of Holies.